Nicolas is brought to you by Mr. and Mrs. Nicolas Cadillo and family, Mr. and Mrs. Alfred and Julie Go and family, Dr. Jean Rafanan and family, Mr. and Mrs. Rene Adnanit Avila and family, Mr. and Mrs. Lorenzo Boc and family, Engineer Frederick and Mrs. Wanda Fekabahog and family. Sa ngalan samahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Ang Ginoo manaka ninyo. Makaigsunan, niining unang adlaw sa bagong tuig sa civil calendar. Ato ang ipadangat sa Dios ang ato ang tagsa-tagsa kamakatuyuan. Lakip na ang tanan nga nagsaulog sa ilahang adlaw na tawhan o mga anniversaries karong bulana. Iampo sab nato ang tanang mga nagdebosyon ngadto kang Senyor Santo Niño nga bisan pa man sa mga kausaban magpadayon ang ilahang pagpaningkamot sa pag-awat sa spirituality of holy childhood. Ug aron kita mahimong andam nga mosalmot niining kasaulugan ato ang ilhon karon ang atong panginahanglan sa pasaylo nga Dios nun. Unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Atol nining pangilin ni Santa Maria nga inahan sa Dios atong himayaon ng kahitasan tungod sa gasa sa mahal nga Birhen. Kami
Sugo kita. O Dios, kanunay magmapuslanon unta alang kanamo ang mga pangalian ni Maria Birhen o Ginahan, kay mo kaming gihatagan sa kinabuhi ug kaluwasan, pinagin Hesu Kristo iyang anak, nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Pagbasa gikan sa basahon sa Numeros. Ang Ginoo miingon kang Moises, ingna si Aaron og ang iyang mga anak, nga ingnon ninyo niini pagpanalangin ang mga Israelita. Panalanginan og bantayan unta kamo sa Ginoo. Magmaluluyon og magmahinatagon unta siya kaninyo. Kahimutan unta kamo sa Ginoo, ug hatagan kamo kalinaw. Ug miingon ang Ginoo, kun ilang ibungat ang akong ngalan, agig panalangin alang sa katawhan sa Israel. Panalanginan ko sila. Ang pulong sa Ginoo. Bendisyonan unta kita sa Dios, tias sa iyang kaluoy. Bendisyonan sa Dios, tias sa iyang kaluoy. Kaluyan unta sa Dios, og bendisyonan kita. Ipadanag unta kanato ang iyang gawong. Maibawan unta ang iyang dalan dinhi sa yuta. Ug diha sa tanang mga nasud ang imong kaluwasan. Bendisyonan kita sa Dios, inang sa iyang kaluoy. Maglipay unta ang tanang mga nasud ug magsadya. Kay na magamandok ka sa kanasuran, diya sa katarong. Himong agakon ang mga nasud, dinhi sa yuta. Bendisyonan unta kita sa Dios, diha sa iyang kaluoy. Daygon unta ikaw sa katawhan, O Dios. Ang tanang kalungsuran magdaig unta kanimo. Bendisyonan unta kita sa Dios, ug ang tanang kautlanan sa yuta mahadlok unta kaniya.
kita sa Diyos, tiya sa iyang kaloob. Indisyonan unta kita sa Diyos, tiya sa iyang kaloob. Pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Galacia. Apan pag-abot sa hustong panahon, gipadala sa Dios ang iyang anak. Mianhi siya ingon nga anak sa tawhanong inahan ug nagpuyo sa ilalom sa balaod aron pagluwas ni adtong nailalom sa balaod ug aron mahimo kitang mga anak sa Dios. Aron pagpaila nga kamo iyang mga anak, gipadala sa Dios ang Espiritu sa iyang anak nganhi sa atong kasing-kasing, ang Espiritu nga nagtuwaw, Amahan ko. Busa dili na kamo ulipon, kundili anak na. Ug tungod kay kamo iyang anak, ang Dios maghatag kaninyo sa tanan nga anaa kaniya. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Ginoo manaka ninyo. Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni Lucas. Busa midali sila sa pag-adto ug hikaplagan nila si Maria ug si Jose. Ug nakita nila ang bata nga naghigda sa pasungan. Sa diha nga ang mga magbalantay nakakita sa bata, gisugilo nila ang gisulti sa anghel mahitungod kaniya. Ug ang tanang nakadungog niini nahibulong sa gibalita kanila sa mga magbalantay sa karnero. Nahinumdom si Maria niining tanan ug namalandong siya pag-ayo mahitungod niining mga butanga. Ug namauli ang mga magbalantay sa karnero nga nag-awit ug mga pagdaig sa Dios tungod sa tanan nga ilang nadungog ug nakita. Sumala gayod sa gisugilon kanila sa anghel. Sa pagkaikawalo kaadlaw nga maunay ihimo sa seremonya sa pagtuli sa bata, gihinganlan siya Jesus. Ang ngalan nga gisulti sa anghel ngadto kang Maria sa wala pa ipanamkon ang bata. Ang mayong balita sa atong kaluwasan. Makigsunan, dihay usa ka tawo nga mibahad nga dili nagayod siya manigarilyo inig sugod sa bag-ong tuig. Mauto nga
sa first day of the new year, nahingangha ang iyahang barkada nga mga chain smokers. Kay nangayo man kinig sigarilyo kanila. Busa ilang gisudyaan, ingon ka, di na ka manabako. Ug ang maong tao, mi-explain kanila, sabta ko ninyo, on process pa ang second phase sa akong New Year's resolution. Ang second phase, mao ka na ang actual act of quitting the habit of smoking. Ang nahuman ako ang phase 1 pa. And unsa man ang phase 1? I will stop buying cigarettes. Mao nang nangayo lang sa ako ninyo. Mga kaigsuunan, tungod ni anang human dynamics nga ni ana murag daghay ka pangutana, kaduha-duhaan. Dihay usa ka international magazine years back nga mipadala og communication sa mga inilang intellectuals ni adtong panahona. Og ang maong sulat nagpasupot og usa ka pangutana kanila nga kinahanglang ilang tubagon. What's wrong with the world today? Daghan kaayong gipadala nga mga tubag, pero usa ang most unique kay nalangkob gyud niya. In just 2 words, ang kamatuoran nga angay itubag sa maong pangutana. Ang iyang tubag ingon ini, Dear Sir, what's wrong with the world today? I am. Sincerely, iyang gipirmahan. Yes, my dear friends, that's the reality. There's nothing wrong with the way creation was made by God. Kung naamang gani murag kaduha-duhaan, ang problemado kita. The way we live our borrowed lives. The way we exercise our stewardship over creation. Mga kaigsuunan, atong gipasidunggan karon ang ulusahong pribilehiyo sa mahal nga Birhen Maria, isip Theotokos or God-bearer o inahan sa Dios. Nga gimatuod sa atuang balaan nga inahan ang simbahan ni adtong June 22 Anno Domini 431 sa Council of Ephesus. Mga kaigsuunan, atong hinumduman it does not assert, meaning that council does not assert that Mary Most Holy is a goddess. Dili na mo gipasabot sa maong konseho, kundili that her son is truly God. Asa na to na matuki pa pag-ayo kung gusto ta, basaha palihog ninyo. Catechism for Filipino Catholics, number 520. Mga kaigsuunan, pinaagi sa balaang panag-ingnan ni Maria Santissima, ang inahan sa Dios nga anak, ang pinalanggang anak sa Dios nga amahan, ug ang templo sa Dios Espiritu Santo, ato karong usisahon ang atong kaugalingon, ang atong matang sa pagkinabuhi, pinasubay sa mga mithi sa Ebanghelyo. Ilabi na niining bag-ong tuig. Unang punto nga atong pamalandungan. For us to better understand what it means to live a life of grace, all we need to do as human beings is to learn from the great Mother of God, Mary Most Holy. Mga kaigsuunan, tugob sa grasya ang kinabuhi sa mahal nga Birhen Maria. Dili lamang tungod sa iyang unique nga kadungganan isip inahan sa Dios, kundili tungod usab sa iyang hingpit nga pagkabukas aron punon sa gugma sa Dios, nga maoy hinungdan nga she never sinned against God even if she could. Klaro na to She never sinned even if
she could. Mga kaigsuonan, ang iyang pagkabulahan gumikan sa iyang matinumanon nga pagkaabli sa kabubuton sa Dios. Ang iyang pagkabulahan diha nanukad sa iyang pagsugot sa kabubuton sa amahan, bisan pa man sa mga kalisdanan nga gipasupot niini, mga kalisdanan nga wala dayon niya makita. Mao na makaigsuonan nga kung nakabantay ta, gawas nga mitando siya sa kabubuton sa amahan, gitugyan usab sa mahal nga birhen ang kinatibuk-an niyang kinabuhi ngadto sa buhat sa pagpangluwas sa iyang anak. Palihog pamalandungin ninyo the Gospel of Luke chapter 11 verse 27. Sa samang pagkaagi usab mga kaigsuonan, kita gigrasyahan usab sa mga kabulahanan. Dili tungod lamang sa atong pagkabinunyagan diha sa simbahang Katoliko, in which the true church of our Lord Jesus Christ subsists, kundili diha usab sa atong bugos ug makugihon nga pagkamaunungon sa Kristohanong pagtulunan, pinaagi sa pagtuman sa kabubuton sa Dios, sumala sa tagsa-tagsa kakahimtang sa atong kinabuhi, wherever it leads and whatever it requires. Matud pa sa mga batid sa kasulatan, mga minahal, wala hinganli ang mahal nga Birhen Maria sa ikaduhang pagbasa. Nakabantay mo niya na? Igo lang giingon nga, Jesus was born of a woman. Igo rin siyang gitawag nga babay. Wala siya tagai siyang specific name. Nga naman kuno kana. Matud pa sa mga eksperto sa kasulatan, tungod kana sa kamatuoran nga sa atong Kristohanong kinabuhi mga kaigsuonan, walay privilege of class or individuals. Nga naman, kay sa atong Kristohanong pagkinabuhi, ang tanang mga magtotoo ilhon lamang sa usa ka kriterion. Unsa man kana? Ang malimbasugong pagpakaylap sa buhing pagtuo diha sa atong Ginoong Hesukristo. Yes, my dear friends, mao ni unang punto sa atong pamalandong karon. To live a life of grace, therefore, is to be obedient like Mary. Pero di lang obedient, kinahanglang ang obedience nato sa Ginoo ubanan sa joyfulness o pagkamalahotayon. Munang kabantay ta na mga Latin terms nga associated gyud sa mahal nga Birhen Maria. Fiat ang ihang pagsugot, Magnificat ang ihang paghimaya sa Dios sa tumang kalipay, ug ang ihang stabat ang ihang pagbarog sa tiilan sa cross when everyone else deserted our Lord. If we wish to live a life of grace, we follow the ramifications of those words. Fiat, Magnificat, Stabat. Ikaduhang punto mga kaigsuonan, for us to see the will of God more clearly, to love it more dearly, and to follow it more nearly in this new year. Ang atong buhaton mao kini. We need to ponder on our faith and our life, the way the great Mother of God, Mary Most Holy, pondered on the mysteries God revealed to her. Mga kaigsuonan, dako gyung sayop. Emphasis, dako gyung sayop ang pagdahom nga hingpit nga natugka dayon sa mahal nga Birhen Maria ang mensahe sa Dios pinaagi sa anghel, human siya mitando niini. Ngano nakaingon kong dakong sayop, tungod kay sukad sa annunciation of the plan of God to Our Lady through the Archangel Gabriel, hangtod gayud sa katapusang gutlo sa kinabuhi sa mahal nga Birhen Maria dinhi niining kalibutan, wala gayud siya mohunong sa maampuong pagpamalandong sa misteryo sa pulong nga nagpakatao. Nya mao kini nakahatag niya og kusog og kadasig
nga magpabiling matinumanon sa kabubuton sa Dios every day of her life. She pondered on these things in her heart. Unsay resulta makaigsuonan? Tungod sa iyang deep self-knowledge, which is born out of prayerful discernment, iyang nasudong, iyang nahigugma, o iyang nasunod ang labawng makagagahom diha sa iyang hamili nga tahas ug tuga, isip inahan o sumusunod sa atong Ginoong Hesukristo. Isip putli nga esposa ni Senyor San Jose ug isip balaang banwag sa Sagrada Familia. Makaigsuonan, kita usab gihagit nga maampuon kitang mamalandong sa buhing pulong sa Dios diha sa balaang kasulatan, sa atong pagpakiglambigit sa atong isig kaingon ug sa atong pagatiman sa tibuok kabuhatan aron ang atong pagpaningkamot nga mapahimugso nato dinhi sa atong kinabuhi ang Dios nga nagpakatao, sama sa gingon sa Salmo Responsorio, mudanag unta, mapadanag unta alang kanato ang mga bendisyon sa kaayo nga Dios nun. Di na to kalimtan makaigsuonan ang atong matag desisyon sa tantibok natong kinabuhi, ilabi na nining bagong tuig, magpaila kung unsa kalawom o unsa kahaguka o kataphaw ang atong pag-ila sa atong kaugalingon, sa atong dignity as child of God, as adopted children of God, o unsa kalawom o kataphaw ang atong pag-ila sa atong magbubuhat. Palihog pamalandungin ninyo, first letter of Paul to the Corinthians, chapter 10, verse 31. Isip panapos makaigsunan, let these thoughts be instilled in our hearts. Atong gisaulog karong adlaw ang labing tulog karon ug malungtaron nga relasyon niining kalibutan. Unsa man kanang relasyon na ang kadugtungan sa inahan o sa anak, ang kalambigitan sa mahal nga Birhen Maria o sa anak sa Dios. That's the most intimate, enduring, and powerful kind of relationship. You ask mothers, di ba, they will confirm such thought, such paradigm. Kay kung atog yung hinuktukan makaigsunan, kini nagpahinumdum ka nato na from now on, especially this new year, we should stop thinking of God's blessings only in material terms. There's nothing wrong with that hinoon, pero atong hinumduman, bisan tuod og ang material blessings magpadayag gihapon na sa divine providence, wa gyud makatupong sa spiritual blessings. Ilabi na sa grasya nga nahimo kitang espirituhanong mga anak sa mahal nga Birhen Maria. Ug tungod niya na nahimo pud kitang mga igsoon sa atong Ginoong Hesukristo ug mga sinagop nga anak sa atong labing makagagahom nga Dios. Walay makatupong yun ni anang maong grasya makaigsuonan. Busa atong hangyoon siya. Ang mahal nga Birhen Maria nga iyang sangpiton ang Dios nga unta buligan kita nga atong tinguhaon karong adlaw og the rest of this year 2021 ang mga espirituhanong gasa nga gisgutan sa unang pagbasa. May the Lord bless us and let His face shine upon us and grant us His peace. Ato isang yaw karon ang atong pagtuong Katoliko. Kitang tanan nagatuo
kami sa usa ka Dios ang Amahan ang makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug sa tanang mga makita ug dili makita. Nagatuo kami sa usa ka Ginoo, sa Jesucristo ang bugtong anak sa Dios, gianak samahan sa wala pay katuigan. Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag, matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod, gianak dili binuhat usag kinaiya samahan. Pinagi kaniya nangahimo ang tanan. Tungod kanato mga tao ug alang sa atong kaluwasan, mikanaog siya gikan sa langit. Sa lalang sa Espiritu Santo nahimo siya nga may lawas gikan ni Maria nga ulay ug nahimong tao. Tungod kanato ilansang siya sa krus sa sugo ni Poncio Pilato. Naganto siya namatay ug gilubong. Sa katulong adlaw nabanhaw siya aron matuman ang kasulatan. Misaka siya sa langit ug nagalingkod sa tuo sa Amahan. Mubalik siya nga mahimayaon aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay, ug ang iyang gingharian walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo ug ang maghatag sa kinabuhi. Nagagikan siya sa Amahan ug sa Anak. Dungan sa Amahan ug sa Anak, gisimba siya og gihimaya ug misulti pinaagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa, santos, katoliko ug apostoliko nga simbahan. Nagaila kami sa usa ka bunyag alang sa pasailuan sa mga sala. Nagapaabot kami sa pagabanhaw sa mga minatay ug sa kinabuhi sa maabot na kalibutan. Amen. Ang pagkainahan sa Dios ni Santa Maria mao'y labing dakong ngalan nga gihatag kaniya. Diha sa iyang pagpaubos o pagkamakanunayon, siya mipahimugso sa iyang anak, ang walay katapusang anak sa Dios ug ang pulong nga nahimong tao. Sangpito nato siya sa atong pag-adto sa Amahan diha sa pagampo. Ug moingon kita, Ginoo, kaluy kami. Ginoo, kaluy kami. Alang sa simbahan nga nagaaninag diha ni Maria, nga sa kanunay madala niya si Kristo nganhi sa kalibutan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy kami. Alang sa tanang katawhan nga ubos sa pangama ni Maria, nga niining umaabot nga tuig, makaila sila sa kalinaw. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy kami. Alang sa mga masakiton nga nataptan niining COVID-19, nga makabaton na og hingpit nga kaayuhan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy kami. Alang sa mga nag-alagad sa mga masakiton ug ubang hut-ong sa katilingban, nga makabaton kanunay og grasya sa paglahutay ug nga mapanlipdan sila, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy kami. Alang sa sulugoon sa Dios, Teofilo Kamomot Obispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy kami. Alang sa mga nangamatay, nga ang Dios maghatag kanila sa kalinaw ni Kristo, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy kami. Amahan sa among Ginoong Hesukristo, pamatia ang mga pag-ampo sa imong katawhan, nga nagkatigom aron pagpasidungog sa labing santos nga inahan sa imong anak, among manunubos, nga nagpuyo ug naghari hangtod sa kahangturan. Amen.
Lava me Domine. Mga minahal, pagampo kamo nga kining ako og inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios nga mahan ang mahigugmaon sa tanan. O Dios nga maluluyon, ikaw ang hinungdan ug kahingpitan sa tanang kaayuhan. Itugot nga mahingpit unta nga among kalipay, nga nagsugod sa sinugdan sa imong kaayo. Samtang nagsaulog kami nga malipayon sa pangilin sa santa nga inahan sa Dios. Kini among gipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaka ninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Santos nga mahan, Dios nga tunay ug makagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Ug nga magdaig kami, magpasidungog ug magsangyaw kanimo diha sa solemnidad sa pagkainahan sa bulahang Maria kanunayng Birhen. Kay nanamkon siya sa imong bugtong anak, pinagi sa gahom sa Espiritu Santo, ug sa walay pagkahanaw sa himaya sa iyang pagkaulay, mipahimugso alang sa kalibutan, sa kahayag nga walay pagkapalong, nga mao si Jesucristo among Ginoo. Ug busa ang tanang mga binuhat sa langit ug sa yuta, nagaawit sa usa ka bag-ong awit sa pagdahig. Duyog usab kami sa tanan nimong mga anghel diha sa langit, sa ilang pagsangyaw sa imong walay hunong nga himaya, diha sa usa ka awit sa pagdahig, sa pagtuaw. Santos gayud ikaw, Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadalangin mong Espiritu, aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo, nga lawas ug dugo ni Jesucristo, ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan. Mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini, ngadto sa iyang mga tinunan ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kahana, kahay kini mao ang akong lawas, nga itugyan alang kaninyo. Sa samang pagitapos ang panihapon, mikuha siya sa kahalis,
Mi pasalamat kanimo pag-usab, mihatag nini ngadto sa iyang mga tinunan ug miingon. Dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa habago ug tunhay nga kasabuhutan. Ahang dugo nga iula alang kaninyo, ug alang sa tanang mga tao, aron ang sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo Amahan nining paan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga mga tubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkayo sa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami sa gugma, uban ni Francisco amo ang Santo Papa, ni Jose among obispo, uban sa tanang mga obispo, mga pare ug mga relihiyoso. Hinumdumi usab ang among mga igsoon nga nangamatay. Malaumon nga babanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluyi kaming tanan. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles, sa mga martir ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon. Pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya. Gihatag nga na kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo. Ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Hingpito na to karon ang atong mga pag-ampo o pagdaig pinagi sa pagsangpit sa Dios, Amahan namo. Panginoon.
Mangayo kami kanimo Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang daotan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Ahang gahumugat himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Ginoong Jesucristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Madasigon tayo ipakita ang timaan sa atong panagdait. Kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kita nga gidapit niya nga moambit nining iyang balaang bangkete. Ginoo, dili ko angay mokalawat kanimo. Apan ipamulong mo lamang ug mamaayo ako. Buhat sa espirituhanong pagpangalawat. O Hesus ko, ako nagatuo nga ania gayud ikaw sa labing santos nga sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug buot ako nga dawaton ko ikaw dinhi sa akong kalag. Apan kay dili ko man ikaw madawat karon sa paagi sa sakramento, umari ka sa akong kasing-kasing, bisan sa espiritu man lamang. Gakson ko ikaw nga sama sa ania ka nagayud kanako, ug hiusahon ko ang kinatibuk-an ko nga kaugalingon diha kanimo. Ayaw na intawon itugot nga mahimulag pa ako kanimo. Diyos ko, ikaw lamang ang akong paglaom. Anaa kanimo ang tibuok ko nga pagsalig, ug sayod ako nga dili gayud ako mapakyas. Happy New Year to all.
Magampo kita. Ginoo, malipayon kaming nangalawat sa imong lawas ug dugo. Itugot nga maluwas unta kaming nagadaig sa bulahang Birhen Maria, ang inahan sa imong anak ug sa simbahan. Kini among gipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Mga kaigsuonan, sa atong pagpanamilit sa 2020 ug paghangop sa 2021, sayod ang mahal nga inahan sa Dios, ang bulahang Birhen Maria, that many of us are afflicted by a pandemic stupor, making us sick at heart and psycho-spiritually numb. Tungod ni mga kaigsuonan, hangyo o nato siya nga iyahang ipadangat ngadto sa atubangan sa Dios ang atong hangyo nga unta ligunon ta, tagaan ta sa kadasig sa pagpadayon sa ato ang pagpalimbasog taliwala sa mga uncertainties nga ato ang giatubang karong panahon na. Ang Ginoo manaa ninyo. Palihog iduko ang inyong ulo ug pangayua ang mga panalangin nga Dios nun. Ang Dios nga pinagi sa pag-anak ni Santa Maria nga Birhen, nahigugma sa pagtubos sa kaliwat sa mga tao, maghupong unta kaninyo sa iyang hamili nga panalangin. Sa kanunay ug sa tanang dapit, malabanan unta kamo sa Birhen, kay pinagi kaniya nahimo kamong takos sa pagdawat, sa magbubuot sa kinabuhi. Ug kamo nga karon nagkatigom nga madasigon aron pagsaulog sa piyesta sa mahal nga Birhen Maria, magdala unta og mga gasa sa mga kalipay nga espirituhanon ug sa mga ganti nga langit nun. Ug manalangin kaninyo ang makagagahom nga Dios, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Nasa ulog ng misa, panglakaw kamo diha sa gugma ug kalinaw ni Kristo. A blessed New Year to everyone. Sa
beverage of the Holy Mass is brought to you by Mr. and Mrs. Nicolas Padillo and family, Mr. and Mrs. Alfred and Julie Go and family, Dr. Jean Rafanan and family, Mr. and Mrs. Rene Adnanit Avila and family, Mr. and Mrs. Lorenzo Bok and family, Engineer Frederick and Mrs. Wanda Fekabahog and family,